tuo. Usa ka tingog. Usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Puluhan sa balita sa Sayri 47, Sinulog Foundation hingpit ng mikansilar sa street dancing sa SRP. Kapulisan, wa na merekomendar pagpaong sa signal sa mga cellphone ato sa kasalogan sa fiesta senior. Dakbayan sa Lapu-Lapu o lungsod sa Konsolasyon, migahin nagminilyon ka pesos pagpalit og vaksin alang sa coronavirus. Volt sa dakong mall sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, gilungkab! Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug dungan nga madungog sa DYHP RMN Cebu niining mga orasa. Kini ang tulumanon sa nagunang kasayuran nga angay natong masayran. Sa nga ni Atty. Rafael Fernandez Banyok, ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinyon. Ako si Divine Marshall Flores. Kini ang Sayri 47. O karon sa kompletong detalye sa atong mga balita, na desisyonan sa Sinulog Foundation Incorporated nga wa nay mahitabong street dancing karong tuiga. Kini human makadawat og daghang mga pagsaway gikan sa katawhan nga tinguha nga ipahigayon gihapon ang pisikal nga pasundayag diha sa SRP. Gihangop usab ni Cebu City kung sa Cebu City Emergency Operations Center ang desisyon sa SFI. Ang kasayuran ihatod ni Decime Padilla. Daghan gyud ang supak nga ipadayon ng sinulog cultural activities diha sa South Road Properties sa rason nga dili haom nga buhaton kini karon tungod sa hulga sa coronavirus disease kun COVID-2019. Gani ang Cebu Medical Society supak man sa pagpagayon niini